Acting Chief of Police Lieutenant Colonel Frederick Delis, ang hepe sa Tagum City Police Station, nga ilang imbestigahan ang aligasyong pagpanghipo ang hinungdan sa nahitabong kaguliyang sulod sa Tagum National Trade School niadto Oktubre 2 sa gabi. Rulers o sa pagkapunta ko dito, ang reported nga promotion na sila na hold ng mga matanong ko no, may isa sila sa may nag-post sa promotion. So nadalang rin kung ka mga minoridad estudyante sa laing sa school na ako'y estudyante nila dito. Matod ni Police Lieutenant Colonel Delis, ilang giawhag ang eskwelahan nga i-review ang CCTV aron matumbok kung kinsa ang responsable sa binastos nga buhat. Sanglit ato sa ilang pagpanubay, walay direkta nakaila o makatudlo sa individual nga hinungdan sa samok. Wala makita now, wag is like matudlo. So katulang sila since nga katong natawanan na ang mga bataan na dito is outsider, sila lang na indoor sa to. Okay, tubuan mo sa kuwan nga may cause promotion. Pero actually wala. Kahinumduman nga kalit lamang na undang ang gipagayang foam party. Isip kabahin sa intramural sa maong eskwelahan. Human kalit miulbo ang samok. Rason nga girespondihan kini sa mga tanod o kapulisan sa base sa gipagawas ng official statement sa Tagum National Trade School. Aduna matod pay outsider nga nakasulod sa maong eskwelahan atol sa maong aktibidad nga nakatudog samok. That occurred during our recent activity last day, yesterday. Well, the event was organized with strict peace and security measures in place. A few unauthorized individuals intruded and disrupted the celebration through inappropriate and acceptable actions. Samtang human sa itabo unom ka minor de edad nga gilangkuban sa estudyante sa naasoy nga tunghan, estudyante sa laing public school ug out of school youth ang giendorso sa buhatan sa Tagum City Police Station kansang nalambigit sa maong samok o gipapauli gayon human gikuha ang ilang mga identity. Dili pa klaro kung aduna bay gang nga involved sa maong hitabo kung diin lakip kini sa imbestigahan sa kapulisan. Para mulami ang ngisi magsanton vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Larsanyol, XFM News.